Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papaghayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Roland. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naragsak ken natal na ti relasyon mi kini misis ko. Ngam idisimangpet ni manang na anaggapu ije Amerika. Simmabalin ti amin. Bueno papagayam, intay denggan di pakasaritaan ni Roland. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, nabambano ka kita ngal daw ah. Nagadulakit din ayat ti imparamid jay boss mi. Nagsakit pa yan ti ulok. Ay na, masahila ang ti kasapulan na dayta. Saan ka amadanagan? Masahyan ka itong sumangpat ta iji balay. Talaga nabambano ka kita. Ngam, dumagas naman pa iji balay da mami. Kasi mangpat ka nun ni manang ko, Bridget. Ni manang mo? Jay American citizen nakapsat mo? Wan, napansin ko da manong ko iji airport. Nasayat mat, ta nakapagbakasyon maten. Dumagas ta pa lang iji balay da mami. Tamapan ko alaan iji pasarabok. Ay, nasakit ti ulok bakit? Mabalin ka di ngayon ton bigat munton nga alaen day ta pasarabong. Kaya't kunti agina na. Nagadulakit din apambar mo aya. Agtumar ka laangan it pain reliever. Maawan ton day ta. Intakit din. Agur-oray ni manang ko. Nagadulakit din tao dito balayin aya mami. Kasano, nadamag daadagos na giti kabagyan tayo asim mangpet ni manang mo. Naibos samot ang ti pasarabo na antan eh. Nagado ti winarasan na. Hello, sis! Ah? Manang Bridget, sika ka din dayta? Oo, apay anak kigtot ka, nakakita ka niya. Pimo daw ka. Sigod mat anak po daw ka. Patsyambat ni manang mo. Katno ado ti aramidon na dayta. Iso akas tapim mo daw. Ay, iso matlagayam asim mabalit ilang nga manang. Kan imubing ka. An-anwak nga iti kwartak, no jak usaran apagpapintas. Sa bagay. Ngam, kas ka mo labalasangan. Unata, nag-divorce kami iti asawak nga Amerikano. Divorce? Wan, uso iti Amerika. Maika mano a divorce mo dayta. Maikapat laan mo. Di ka lama uma. Divorce ka la a divorce. Imbag kumamot ano addan anak mo? Ay, maperdi lang ti figure ko no aganaka. Saan yun? Kayat ko a forever young and beautiful aklat na. Oh, irwar mo di pasarabom kanyak. Ay, ada parakan ka. Ayan nga nilakay mo. Ay, amomot day jay, managbabain lata. Ada ijerwar nga gururay. Inka ayaban. Apay, ada ka di mo't pasarabom kan kwa na. Katwan Aguray ka tayo nakayaban. Si ni Ronan? When, manang? Sa anak ngamin anak kaawid idi kasaryo kini ading ko. Kat picture lang ang tinakakitaakan ka. Kasta ka di manang? Agkarupro pa kami kadi kini ading ko. Inaunaak. Ngam, kita umot at ilangami adwa. Ni manang, mangkantsaw manan. When ubing tarupam, tanagpa-opera ka. Oo, nangag mo. Defensive ni misis mo niya. Manang, yig mo diyo pasarabom ka ni Roland, tagawid kamin. Ape nga agap apura kayo aya, kat adnamot lugan niyo. Sumro nga rod ti migraine nila kay ko. Migraine? Nalakalaang ti agas dayta. Tanya ko mati ammom iti panagagas manang Bridget. Umay ka dito ibayaw. Ingkan, agtugaw ka laang mo. Masahik dayta muging mo. Takitaam, maimbagan adagos dayta migraine mo. O anya, nasakit ka di pay lang dayta ulom. Saan mo ten? Nakusta? Talaga nga epektibo di pa nang masahin ni manang ko kanika. Wani nga rod. Ingkat, apay asaan ka amatagtagari? Nakakonsentrate ak agman maniho. Ngala, ag-drive ka latang nga rod.
Takitag dagito'y pasarabo ni Manang Bridget. Madama ti trabaho. Asino nga tamot dito nga umawawag. Barumat na nambal. Song batak na ta. Nagadumat ang timiskol na. Song batak man laangan. Hello? Hello, handsome. Sino dito eh? Di nakgayam maibusesa na. Sino ka kunak? Busy ak. Ibagam noan niya ti ibagam. Tani. Ado ti asikaswak dito yung opisina. Ni Bridget dito eh. Ha? Manang Bridget? Correct. Oh, kumusta? Okay lang, mate. Busy ka ko nam iti trabaho. Owen Manang. Imbita rin kayo kin ni Mel iti may sa restaurant. Amo ka din dito ni misis ko? Of course. Ibagakon kan ko ana. O anya, umay kan? Wen ko namon. Isan ko kan katinagan kan address ti restaurant apag kikitaan tayo. Sige Manang. Ngaminak pa sukunan ni Mel iti opisina da. No need. Siya kun ti mapan mangalakan ko ana. O si kalaangan ti umay, ha? Sige, Manang. Hindi, naka-order ka gaya man, Manang. Apay ad wala nga pinggan ti panganan. Gapot na saan ama ka umay ni Mel. Anya? Taapay ka no? Ada ka no impaarami di boss na. Saan ama balin arumwal? Kasta ka di? Oh, magustom ka di dagiti in-order ka amakan? Kwa, Manang. Don't be shy. Come on, let's eat. Kumusta tinagmalam mo, lakay? Saan ako na pressure itangal daw. Tawan ni boss may analay nga gibaon. Nasayaat mo't ano kasta? Awan gayam. Apay asaan ka nakaumay tinyawis ni Manang mo Bridget a lunch? Lunch? Awan mo't imbaga na kasta. Ha? Saan na ka nga inimbitaran? Awan mo't imbaga na kanyak. Nangan kayo, Jerwar? Kunak ngamin no umay nakasukunan, ta isumatimbaga na. Ay, ni Manang talaga. Ni, apay nga katawa ka. Ay, talaga ngamin ang kastati style na, idipay. Saan ka nga agunghet? Arimwar kami, aduduha kami? Tapay ko mga agungotak. Ay na, saan ka na makmaklaat iti kasta nga style ni Manang ko. Nasingpat day chay. Jakla kaya ti tao nga ulbod. Bayamon, si Kamet. Conservative kalaunay. Liberated nga ni Manang ko. Iso akasta. Ala, maturog tan. Tani, masapat apay nga agreeing inton bigat. Busy ka, pare. Wen, ado ngamin man ang tinaskan nga isambot. Ay, pare. At da siksi. Kan napintas a babaeng agberbero kan kay Jerwar. Nakamini skirt si ka. Anya? Oy, di nakman angawan iti kasta. Seryoso ak. Ang angawan kaayamat. 6 months amat. Oy, nagtal na ka man. Ngam seryoso, pare. Ururayin na ka di talabi. Katapno mamati ka, ingka kitaan. Manang Bridget? Hi, di magasak lang. Takayat ko akitaan day ti opisina yo. Kasta ka di? Kan umay ko ito day ti lunch mo. Ni, kababain mat kan ka, Manang. Stop calling me Manang. Bridget natang. Oh, anya mat day ti pulo mo. Ha? Kuso-kuso. Saan ka di amasangon ni Mel a planchaan? Agyaman nak dito'y makan nga indagas mo. Bridget. Umayak ti ije balay yo inton madamdama, ha? Adda ni Mel ije balay. Day off na ita. Inton o addakan to na. Okay, mapanakon. Bye. Pare. Pare. Sino day jay? Ay no, nagsiksin. Imay nakapaintulodan iti kanam. Amo na kadingadan asawam. Manang ni Mel dayjay. Manang na? Kaslasaan na matakarupropa? Si kamamat ti mamin anong agpa-opera iti rupa na. Kan balikbayan day ta. Ay, sayang. Baro ak kumapay. Uy, tila bagbagam. Ha?
Nakitak mo ta kiniddayan na ka, sakbay api manaw. Kiniddayan na kayamat? Di mo kunaan na di mo nakita. Nagmayat tupay ti panangkidday na kan ka. Kursunada na kan samat, pare. Nasaya at asimmangpot kan lakay. Itay pa'y apadpadaanan ka. Adda ka din ni manang mo, Bridget, ito'y balay? Adda nga rod. Impaidak pa'y lang i-Jeselet ta nabartok. Nabartak nga imay? Nagkita da kano kadagiti kabatch na. Kat inawis da nga aginom. Imbag ta nakapag-drive pa'y. Kano ipapilit na nga gawid. Jakmat palubusan at nabartok. Iso ano mabalin? Itulod mo ni balay. Anya? Siyak ti mang itulod? Wunan tas si kamot ti adda lisensya na ngagmaneho. Ay. Mala, itulod mo. Imawag namin itay ni Mami. Madanagan unay ka ni Manang Bridget. Sapay ko matasaan ang makaring aging gaji balay na. Ay, makaring. Roland? Maturog ka lang, manang. Itulog ka iji balay, oh. Agap apo lang kamot laon. Hindi mo igaman ti Manibela tilugan, ah. Ang mga numaidong parta. Kaya't ko lang ang igaman ti imam. Ilis-lising mat ngamin. Di nakarakupan. Ibatan. You're so handsome. Ibatan nak. Nada malabsan ta nga hotel dita. Isardang mo ha, tamaturog tapain. Di ka kumabdag sa uwi ti kasta. Laglagi pa ma. Asawak ti kabsat mo. I like you, Ron. Ibatan na ko nak. Uray ka sanupay ti kinapintas mo. Saan mo ang mapirdi ti pamilyak? Para makita, si kalaang ti lalaki ang nagkad-kad kanya. Apay nga itakala ang asimbangpet, Bridget. Kasta unay ti panagdandanag ko kan ka. Mami, Saan mo nga aramidan ti araramidam iji Amerika? Tasabali dito oy. Sino tinang itulod kan ka? Roland, Mami. Ayan na nga eh. Saan matgayam ang mapagtalkan day ta lalaki? Anya? Kaya't nakidinaramasan itay ijay kotse. Anya? Ti awanan ba eh? Oh, Mami, relax. Awagam langan ni Mel. Ibagam kan kuha na tinaramit kanyak tasawa na. Kunak no na singpat. Saan? Mapan ko pa'y kasarita day dyan lalaki. Bayamon, Mami. Siyak ti makisarita kan kuha na. Tagawidan. Dito'y kayo lang, ha? Mel, bakit? Nakasaganan ti kananta. Umay katamangan tan. Awanan kay tibain. Mel! Kunak no mapagtalkan ka. Saan matgayam? Diyan ka mo ti bagbagam. Ginandat mo gayam aramusan ni manang ko? Anya? Imbaga na dayta? Pumanaw ka! Awan ti karbangam dito'y balay! Mel... Pumanaw kan! Nagawid akpay laang dito'y balay mi, Mr. Lonely. Tasyak pa'y itan ti agparparang adakes. To'y pagayam mo, Roland. Pagayam Roland, saan anasaya at ti desisyon ni misis mo? Ngam nasasaya at no dumistansya ka pa'y laang. Saan ka pa'y laang agsubli ije balayo? Ket sa pa'y lakuma, tamalawlawagan to ti panunot ni bakit mo, ket rumartumot laeng ti kinapudno. Bueno papagayam, yung kanangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam ang nagpailingad iti tinaga na Roland, adinan dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.